Salamat po sa Ginoo sa kasiyang madawas sa matalaw pinansyal. Labi na sa suturang panalangin Ginoo. Salamat Ginoo sa inyong kanagang niya karon kasumba at kanino o Diyos. Kung sa may mga babag sa among kinabuhi gawan mo magini Ginoo. Kantanga kami tapos hindi ko kami kasunod sa inyong bubutol Ginoo. Ug salamat po sa kanang bahay Ginoo, ikaw ang panalangin ni Amahan nga magamit namo sa iglesia uban pa mga bulaton ini sa among iglesia Amahan. Salamat sa nakamot nga pagitagon Ginoo, ikaw Lord pagka-protection kanila sa tanan ng trabaho, ug uban pang negosyo pagkitaan Ginoo. Salamat po sa Diyos sa mga church leader nga dala sa Sunday school igsoon. Salamat sila kinabuhi o Diyos nga imo sila gigamit alang sa imong kahimayaan Amahan. Ug sa mga tao nga nagmatagon Ginoo, ikaw Lord maghatag kinagpalos Ginoo Diyos sa among pagbulag-bulag. Just